Ni, apay, awan daw ito eh. Oh no! Lukun nagsama. Arutay da lang tatay apong. Madin sa tararamido nyo ah. Nagkakasabwat kayo sa. Talaga po apong. Han ah. Mama. Kisti sa badan. Tapang blackmail na kanya ko. Nagbisit aja yung ubigan. Api yung baga nga skutak pelaag. Pas-pas magpuros ata makaduta ah. Luka ah. Sini. Po, hindi masahin. Talanga kang. Wow! Pak, start yan. Ato ini. Mikan, tiga ta mantan. Nagima sa ating nga prutasin. Kana titawag ito nga prutas ya. Kulong pa ba, titawag dito ibak. Kalumpapit nga bagbagam. Okay sabam, salamage ato eh. Amumulagayam ko. Damagong pa ilang, mutalang ka talaga ya. Apay, dakis ti agdamagan rice. Kasang. Maday. Lamag kumang kanyam. Yung bagam di ka man dilakay. Ha? Imba lang medyo lakay nga sa putsona ah. Imbaga na ni bakit mo kunak. Ano? Yung bagam di ka sajay. Awam man nga ruda na maunta naman kinibagot ko. Ni, bahala kami nga agpalusutin akin ni bakit mo. Ukis ti sabam. Apa yung raman mo pa inibagot ko. Mauntan sunod ginapong na na. Ayos lang aja ita, agapad nga agapo. Madi man natangan na ramid mong baak. Siya man ati pagpubututan ibagot ko. Di ka lang nga nasanay, hindi ta ka man langin. Apay, papanamon nga eh. Paana gumatang tiliddig, makasidsidak tiliddig eh. Po, nagimasan. Agpadigo kan to mga rod. Agpadi ko nga ibagbagam, gumatang kami ta. Hindi takan. Imot ka ba? Imot! Imot! Po! Agatiman! O, pe apong. Nagpigsa mo tangiwa mo. Katiman, daw ni baga. Apay na dyan baga mapong. Apayin bagam kinilakay mo. Tsaka kinibag nga skutak. Ana, o may baga kinyada nga kasi apong. Anang awan? Ang mukon. Ibaga na kanyak ni baak. Apong, awan nga talaga yung baga kinyada. Si kapay tapok. Ibabay nakpay. Madi kamat nga ibabainan apong ah. Madi kamat nga kasta ah. Nga pa, kapapatan sa ni bakit kong napong nan. Madinsan ah. Si kapay ti paborito nga po. Kasta kapay kanyak. Ukis ti sabana nga ba ako? Pinagkapad ay sunan. Dapat mamaniba ka to. Ana, imbagam kanyada no saan? Kasi nga minaji ni apong. Madi ko mamama ni bak, nilakay ko. Masupot pa niya apong ko. Ukis ti sa badan. Kaya datan sala pagapain apok.
Siguro apong, sa bali talaga no nagkadwa dagadi nga duwa. Puro kalukwan nga mintam muda. Ayan datatta, agiti nga duwa. Ari di datat talikod apong. Ita magkatungtungan ni Dapo. Sige apong, intan. Sige, intan. Puta niya po. Bak! Bak! Ayun na ta. Bak! Ayan mo! Oh, apa Andres? Artuyak! Kisti sa bam, data ka man lagayam. Oh, Andres, sapay kasta ta churam. Kisti sa bam, inya lagamin ti bagbagam dilakay. Oh, apay? Aradjay balay, lakay nga palang, nakipulong kinibagat ko. Apay tamadanagang ka, kinibakit mo lang matimaungtan ki. Ano nga nibagat ko lang? Sita ko na maa, tayong baga na ipod na nibagat ko dilakayan. Ina, naspakta nga ro din ah, kasanor pa mayan ta. Sikat panunot sikat nagaramit kalukwan. Ni, apay sak lang, duwata ah. Visit ka nga talaga, kay so na nga nagalos ni bagat ko kanya akong ka. Awan mabalintan Andres, ta aritatan, madita nga may babawin. Apo, madi na ko mabaybay ang kinabagat ko. Di ba aklat ako matimauntanan? Apo, madi ko mapatpatin ni Andres. Suna ko malatati maong tanin, tamadi may raman. Gusto sa ba mo, di ka magkarkararag dita, di ka magsimsimba. Ti amo, Andres. Ni, kapay, awan daw ito eh. Oh no! Lukun naksama. Arotoy dalang tatay apong. Madin sa tararamido nyo ah. Magkakasabwat kayo sa. Talaga po apong, han ah. Mamuwak lang pagkakaduan da. Lipatin na nga pong nakon. Oh no! Titaka man lang din, pari-pariho kayo. Makitak lang dagiti nga duwa, kitak man tilaing da. Ay sos, pulos, madi ka pa nakikita nga nagsimba. Bak, mapaling nga dito yak pa lang. Ni, apay ngay, agawid ka kit din. Madi pa lang. Sigurado, ang pupudot pa ilatatan ni bakit ko. Madi ka nga madanagan, artoy alalikod mo, madi ka nga ibate. Sigurado ka tayo bagbagam? Win Andres, ana, intay di balayaw, tas aktimang katungtong kinibakit mo. Kasla kaya mo ba? Kayak, awan lang amin titiwalam kanyak eh. Sige, hinta ka ro doon. Sige, bahala ko na ma. Win Andres, trust me. Intan. Sige, Rod. Oh, para ito'y tambaka. Ay, bagam datay, trust me, kunam. Ni ba? Para dyan bakit kong nay, kasat matatan. What? Umulag ka na ba? Uy, bak! Ukis ti sabanan, trust me, kunanak. Nyamot to nun.